Hi mga kabundok, good morning kaninyong tanan. Update na pud ko sa ako ang kinabuhi sa akong buhaton karon mga kabundok. Para sa wala kabalo diri mao di akong trabaho diri sa among bukid mga kabundok tungod kay dinhi man ko nabuhi nining paghimo og lanot mga kabundok dili gid nako ni kalimtan sa tibok na akong kinabuhi. Ug para usab mga kabundok natay lingaw tungod kay kapoy kayo ning sige tag puyo sa mao nga balay mga kabundok nga wala kay buhaton. So naanad man gud ni ako ang lawas nga maglihok-lihok mga kabundok. So ani ta karon takna sa kabuntagon mga kabundok. Kay ug mga adlaw wala pud na pud ta kabalo kung asa na pud ta paingon mga kabundok. Ug tungod kay nahuman naman nato og tuksi ang mga abak ang mga kabundok ato na pud ning birahan og inani mga kabundok kanang ginatawag og hagot mga kabundok. So bali na lang ko ninyo sa pagtan-aw sa ato ang video ning takna sa kabuntagon. Bahala po bita mga kabundok. Importante nga makakaon ta katulo sa isa ka adlaw. Labi na sa ato ang mga manghod o parents mga kabundok. Dili lang mga kabundok nga manghagot o lanot mga kabundok. Tungod kay halos kusog gid nimo hutlon gid nimo sa pagbira ani nga lanot mga kabundok. Makarelit gid ang taga-bukid ani mga kabundok. Kung dili ka taga-bukid, dili ka makarelit ang ani nga trabaho. Mga kabundok kung diri sa bukid, kung maning kamot lang gid ito mabuhi ra gid ta mga kabundok. Duha na ni kilo mga kabundok ug karon nahuman naman nato og hagot ato nang ibulad mga kabundok kay para makakwarta ta ug makapalit na ta og asin mga kabundok kay diri sa bukid asin ra gyud ang kinahanglan mga kabundok.